gahi man. Uy, hala. Bato man yun. Sama hindi nila pita. Angin man. Ha? Sobrang kaot. Makasunod ko ang ibigay para kuwan. Para kuwan ba? Kunya, naganin daaw. Naganin. Halik na ko ni. Uy! Hala! Bato raman gihapon ni. Uy, pagkaway ayo. Are lang. Kani, di na dyan ko matog. Kay paabot mo. Gaya na po. Ano? Uy! Hala na po. Hapon. Grabe, isda akong suga naman. Paunan ako po ang bita ng dako eh. Buritang mabuto na padako na. Gaya na po. Uy. Allah. Unsa man ni dining lugara oy. Murag tawaan man eh. Sige ko kuan wa man din nakuha gahi man. Sana man. Ganiya ra ko ri wa jud pinakuha maura ni oh. Allah oy. Way sabuan na. Muulit nakatingali ko eh. Kapuya naman tawan nila eh. Wagi mo karoon ba? Sus! Wagi tayo kuha ni ron ba? May lagun niya kaluyan ni ron. Pansin na itong baon na ni. Ay, samok-samok! Manay mo na kuwang! Ay, samok-samok ka! Ay sampa. Kung samok mo na! Bato nga pauna. Ay, samok manay mo na. Wala kang isda eh! Asa na kita? Kira mo na pin! Ara na. Abang! Ala. Samok manay mo na! Yawa! Kawawa! Sige kaon. Hindi ko naman makuha ko bigla! Kaon. Kawawa! Wala kayo makaon eh! Kumpit ka na ba? Wala lagi! Wala! Stop. Wow. Sama na! Bauli na to! Sama ito na! Wow. Sama na! May papawa ka din! Wala. Bahala na! Kamati, panay mo sa mo. Paabot ang 1 hour. Gani. Isang kalinaw na brown tayo. Pinatadak. Mati ka. Yan na.